Naglinog lang bag-o karon sa Davao, no? Gitay-og na pod ang kalibutan. Wala ta kay balo, sa sunod adlaw asa na pong dapita. Isuon kining tanang mga panghitabo sa atong kalibutan karon. Nakasulat na gyud ni sa Biblia, no? Ug ang Biblia kung unsa may gipadayag diha, madugay man nagmadali mahitabo gyud kay kung di pod mahitabo mahulog nga baka kon ang Ginoo. So kini mga panghitabo nato karon usa lang kini ka mga pahinumdum natong tanan nga gipakita nga naa gyud Dios. Usa lang kini nga mga ilhanan nga gitagaan ta niya chance na nga balik na ta sa Ginoo mintas may panahon pa kita. Dayon ikaduha, kinahanglan kitang tao ang insaktong paghinulsol. Saktong pagpangayog pasaylo sa atong mga sala tungod kay ang atong kinabuhi kung atong tan-aw ng atong kalibutan karon wala nay Dios ang tao. Pipila lamang nga mga tao nga nakabaton og pagtuo o nagtuman sa kabubuton sa Dios kadaghanan ang gipaka Dios pangandoy, dungog, salapi, taas na kahimtang sa kinabuhi ug uban pa lakton nga pagkasulti kalibutanon lamang ang gitagaan nilag bili. Ni gani ang tao karon malimot na gani pagpasalamat agi sa kabisi na nila. Ni gani ang tao karon bisan sa pagsimba di nakahimo kay halos na ning kamot kwarta lang gyapon. Igsuon moabot tayud ang panahon nga mosugot man tag sa dili tanan. Ang atong mga kabtangan ni yuta biyaan jud nato. Moabot ang panahon nga ang kwarta di nato magamit. Try to imagine kaning linog na hitabo karon. Bisan na ate kwarta, di na to magamit. Nga naman, kung mabiya ta sa atong balay, maghotel ta, mahadlok man pud ta kay basin maglinog uyugon ng building. Wash out pud tanan. So, mapubring madato, musugot na lang sa yuta na lang matulog. So, laktod nga pagkasulti, kitang tao, wa gyud tay mapainan. Kundili sa Ginoo ra gyud. Munang sa atong mga panghitabo sa atong kalibutan karon, dangog na ta, no? Balik na ta sa Ginoo. Kung kanhi nagpakasala man ta, murag panahon na karon nga maghinahini na tag-usab sa atong kinabuhi. Halimbawa, dili mo may nampuon sa tanang panahon, sa di pa mo matulog pagmata sa kabuntagon. Karon na ang panahon igsuon. Magampo na ta. Ano? Ayaw mo kalimot sa pagpangayog pasaylo sa Ginoo sa atong mga salang nahimo. Kay mo ra nay bugtong paglaom natong tao nga maluoy ang atong Ginoo, nga maabli pa ang iyang kaluoy natong mga tao. Kay kung unsa may mahitabo nining kalibutan kung iya maning hukman sa ligi nga naa gyud sa Salmo 91 nga ang Ginoo manalipod yun na og magtatabang. So unsaon man nato pagpanalipod sa atong kinabuhi karon nga mismo kita wa man ta nagmahal sa Dios. Kung sa mahimuon niyang hukom nining kalibutan, maiguon niya ta simba ko. Muna ikaigsuon mintas may panahon pa kita, balik na mo sa Ginoo ug biyain na ninyo ang pagpakasala mintras may panahon pa. Mintras ang panahon nato karon open pa ang kaluoy sa atong Ginoo, tanang mangayog pasaylo niya pasayloon pa. Ayaw paabtan ninyo nga moabot na unyang panahon. Nasarado na ang iyang kaluoy kay mahitabo ra ba gyud na. God bless igsuon.